Matod pa dinhi sa Juan kapitulo 8 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 11. Apan si Jesus miadto sa bungtod sa mga olibo o sa pagkakadlawon siya miadto usab sa templo ug ang tanang tawo nangadto kaniya ug siya milingkod ug iyang gipanudluan sila. Ug ngadto kaniya gipanagdala sa mga iskriba ug mga Pariseo ang usa ka babaye nga hingabtan nga nanapaw ug ilang gipatindog siya sa taliwala. Ug miingon sila kang Hesus, magtutuglo, ining babayhana nadakpan diha gayud sa buhat sa pagpanapaw ug diha sa kasubuan ni Moises, nagsugo kanato nga ang ingon kaniya kinahanglan gayud patyon pinaagi sa pagbato. Unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya? Ini ilang gisulti sa pagsulay kaniya aron aduna sila'y ikasumbong bato kaniya. Og si Jesus mitikubo og nagsulat sa yuta pinaagi sa iyang tudlo. Og kay nagpadayon man gayud sila sa pagpangutana kaniya, siya mitul-id og miingon kanila, kinsa kaninyo ang walay sala? Maoy paunahag labay kaniyag bato. Og unya miusab siya pati kubo ug mipadayon sa pagsulat sa yuta pinaagi sa iyang tudlo. Apan sa pagkadungog nila niini sila na mahawa nga nagtinagsa sugod sa 10 tigulang. Og si Jesus mao na lamang ang nahibilin uban sa babae nga nagtindog sa iyang atubangan. Unya mitul-id si Jesus og miingon kaniya, babae, hain na sila. Wala bay mihukom kanimog silot? Wala bay mihukom kanimog silot? Siya mitubag, wala senyor. Og si Jesus miingon kaniya, dili usab ako muhukom kanimog silot. Lumakaw ka ug ayaw na pagpakasala. Hallelujah. Hallelujah. Ini nga pagtulunan mga igsoon, ako kining nagatunan. Human kita nga nakadungog sa pagwali sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Kristo nga siya namatay, gilubong ug nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Nakadungog kita ni ana mga igsoon, ug diha sa atong pagpakadungog nakabaton kitag pagtuo niini. Ug naghinulsol kita sa atong mga sala ug nagbabautismo kita didto sa tubig. Pinaagi sa pangalan ni Hesukristo. Ug nadawat nato ang kapasayloan sa atong mga sala. Ug dili lang kay nadawat nato ang kapasayloan sa atong mga sala, kundi nadawat usab nato ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Ug human ni ana mga igsoon, nagpadayon kita sa pagkinabuhi diha sa pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Hallelujah. Ug diha sa nagpadayon kita sa pagtuo sa atong Ginoong Kristo, walay usa ka nato nga mupataas sa kamot nga moingon nga dili na ako makasala o dili na ako makahimog kasaypanan. Wala gyud mga igsoon. Kinsa ba sa ato o kinsa ba sa nagtuo sa Ginoo nga nagkinabuhi diha sa pagtuo sa Ginoo nga mupataas sa iyang kamot nga brad, pastor, sugod karon nga nagtuo na ako sa Ginoo, dili na gyud ako makahimo og kasalanan, dili na gyud ako makahimo nga matintal ako. Walay usa ka nato ana nga moingon. Kay matag karon og unya moingon kita ngadto sa Ginoo, pasayloa kami sa among mga sala. Dili lang sa nanglabay nga mga kasaypanan nato, kundi sa manhimo pa nato. Ngano makapasalig kita sa atong kaugalingon ugma nga dili na kita makasala? Dili kita makapasalig. Mao man gani nga ang Dios dunay gihatag niya nga grasya. Mga igsoon, dunay grasya ang Dios nga gihatag ngadto sa mga tao nga makahimo og kasaypanan, makahimo og kasalanan mga igsoon. Hallelujah. Mao man gani nga usa sa mga tinun-an sa Ginoo miingon nga Ginoo, kapila man ako pasayloon ang akong igsoon? Kapito ba? Dili kapito. Kapila man di ay?
Kapituan, kapito. Pila man ang kapituan, kapito? 490. Ba? Kung makasala ka nato, ang atong igsoon, pasayloon nato sa ika 490. Pero ang Ginoo, sa diha ka makasala kita sa Ginoo, 490 ra ba? Mupasaylo ang Ginoo? Dili. Dili lang 490. Ngano man, naihap ba ni sugod sukad sa imong pagtuo sa Ginoo, naihap ba nimo imong sala? Giihap ba nimo? Oh, kada adlaw. Di ba ingon ana kataas? Pero sa Ginoo, dili nato maihap ang atong mga sala. Pila na edad nimo, Sister Janet? Ningabot na kag 60? Pila nakakatuig nangalagad sa Ginoo nga nagtuo? Since birth. Nya akong pangutana, naihap pa nimo nakasala ba ka sa Ginoo sukad sa imong pagka since birth hangtod karon? Nakahimo gyud ka kasaypanan. Pero naihap pa nimo na. Di ba wala? Wala na to maihap ang atong mga sala. Oh, Ginoo. Pareha niyo. Usa. Oh. Pareha ni. Kini nga gibasa nako karon. Nay usa ka tawo nga nasakpan nga nakasala kay nanapaw, gidala dito sa Ginoo. Gigamit pag bersikulo. Sakto man sad ang bersikulo kay gitan-aw po nako dito sumala sa balao ni Mrs. Ang masakpan nga manapaw, patyon, pinaagi sa pagbato. Pero niingon ba Ginoo nga, oh sige, batuhanin niyo na hangtod mamatay. Unsay giingon sa Ginoo? Bisan kinsa nga way sala ninyo, mo una pagbato aning babae. Tapos niduko ang Ginoo. Pagbalik karog hangad, asa naman ang mga tao? Babae, asa naman ang mga tao? Ingon ang Ginoo nga, na, dili sad ko mohukom nimo. Lakaw na. Lakaw. Pero unsay giingon sa Ginoo? Lakaw og ayaw na pagpakasala. Hallelujah. Usahay tinuod ang giingon ni pastor na maayo kita mutan-aw og sala ngadto sa ubang mga tao. Usahay gabatuon pa nato, dili tingali nato gabatuon og bato. Batuon nato pinaagi sa atong mga pulong. Oh. Maay kita mo bato og mga pulong. Makakita ka sa atong mga igsoon o mga Kristohanon nga nakahimog kasaypanan. Maayo gyud kita mo bato og mga pulong, gabi natuha kita. Hallelujah. Pero ang itudlo sa Ginoo, dili usab ako muhukom kanimong silot, lakaw ug ayaw na pagpakasala. Munay gitudlo sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Hallelujah. Ang bugtong lang nga wa makasala sa diha nga gitintal ang ato ra gihong Ginoo. Imo mabasa na sa Hebrehanon kapitulo 4. Sa tanang paagi gitintal pero wa nakasala. Kinsa na? Ang ato ra Ginoong Kristo. Busa ang gihatag nga grasya sa Ginoo taas kaayo. Ang Ginoo naghatag og grasya ngadto sa tanang mga tao para ang tanang mga tao nga makasala muduol diha sa trono sa grasya aron siya makakaplag og kaluoy ug makadawat og grasya. Hallelujah. Pero ayaw dili nato hulaton nga ang grasya sa Ginoo mawala. Sa diha nga mawala ra ba ning grasya sa Ginoo? Samtang naa pa ang Ginoo naglingkod sa trono sa grasya. Pahimusla nato mga igsoon. Kay moabot ang panahon nga ang Dios, ang atong Ginoong Kristo mulingkod dili na sa trono sa grasya, kundi diha na sa trono sa paghukom. Amen. Muna samtang naa pa dinhi sa grasya, pahimusla nato ang maong grasya nga gihatag sa Ginoo. Hallelujah. Una, pag makasala ka, kabalo ka musugid sa imong sala. Kabalo ka mo dawat sa imong sala. Muna nga akong gitudlo kagabi sa among panagtigom. Gihimo na akong example si David.
Si David, bisan usa ka kusgan nga tao, napildi niya si Goliath, pero nakasala gihapon siya, natintal gihapon siya. Pinaagi di itong babae nga iyang nakita, samtang naa siya sa atop, nakita niya ang babae nga mao si Bathsheba, natintal siya, nakahimo siya og sala sa pagpanapaw, nakahimo siya og sala sa pagpatay. Kay iyang gipapatay ang bana sa maong babae aron mahimo niyang asawa. Hallelujah. Bisan kusgan kaayo si David, pero nakahimo gyapon og kasalanan. Pero ang gihimo ni David, samtang gipaadtuan siya dito sa propeta sa Dios, gisultian siya nga mauni imong sala. Si David nagpaubos og miingon siya, nakasala ako sa Ginoo. Muna ang iyang ampo diya sa Salmo 51, niingon siya, maluoy ka kanako Ginoo, sumala sa imong mahigugmaon nga kanunot. Hallelujah. Muna ang ampo ni David diha. Hallelujah. Dili lang si David, tanan nga mga kusgan nga tao, kinsay pinakakusgan nga tao nga naa sa Biblia, si Samson. Ba si Samson nakahimo gyapon sala. Giingnan siya sa diha nga nakakita siya sa babae. Niingon siya sa iyang amahan o ginahan nga, kuha ka na kanako kanang babae kay ako aron manhimo kana na akong asawa. Niingon ang iyang gidikanan, nganong wadto ka man mangitag asawa dito sa mga walay sirkumsisyon nga na may daghang mga babae dinhi sa Israel, kanong dito ka man gyud. Pero dili kay gusto na ako kadto. Niiyong siya, dili kay gusto na ako kadto. So ang ginikanan, uy mahimo kay gusto niya. So di ko ba? Pero unsay nahitabo? Tungod atong iyang gusto, naluya siya, nawala iyang kusog. Kaya nga naman, ang gusto niya nga babae, dili makatabang kaniya, kundi makadaot tinuon kaniya og sa tibuok Israel. Hallelujah. Mao na, pero si Samson, niundang ba siya sa iyang pagtuo? Samtang nag-anto siya dito, nga napriso, nga mura kagaling siya ba, dito sa kuan, naghinay-hinay, nagampo siya sa Ginoo, unya ang iyang kusog, naghinay-hinay og balik, naghinulsol siya, diha sa iyang pag-antos. Hallelujah. Muna si Samson, gihimong example diha sa mga tao nga naay pagtuo. Hebrehanon Kapitulo 11, nahimo sa example diha. Pero si Samson nakahimo gyapon kasalanan. Pero gisugid niya iyang kasalanan dito sa Dios. Muna giingon ni Apostol Juan 1:9, unang Juan 1:9, kung isugid nato ang atong mga sala, siya makatarunganon nga mopasaylo ka nato. Hallelujah. Ingon pud sa Proverbio 28 nga kung tabunan nimo imong sala, di ka muswag. Kay kana lang mga igsoon, nahinaot ko nga kini nga pagtulunan nakatabang sa ako o makatabang sa inyo, makatabang sa akong pamilya.